Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Harry, shut. No, dili ko musukot ini. Kinala may buhatan ko. Dili may mo makagusto og laing babae si Harry. Ako lang siya. Emmy, Emmy? nakamatulog ka na. Harry? Harry? Emmy, Ayaw na ko biyai, please. Naginahanglan minimo. Emmy, ay kugak sa. Buhi ko. Naginahanglan minimo. Ayaw ko biyai. Ayaw ko pasag di sa maabot ng anak. Oh, Unsa? Unsa'y buhat mo ipasabot? mabdas ko. Og ikaw ang amahan, Harry. Unsa? Mabdas ka. No! Yes, Harry. Mabdas ko. Og ikaw ang amahan. No! Di mahimo. Di mahimong mabdos ka. Pues, mabdas ko. Og ikaw ang amahan. Busa angay lang ang imo kong panubagan. Imo kong Emmy, no. Buhi ko. Ay kugak sa. Unsa ba? Ay! Imo kong gitukmod. Ah. Ay, ang gaya nga akong tiyan. Aray. Oh. Harry. Ay, sorry. Wala ko tuyo ha. Pero, Ayaw ko biyay, please. Ayaw ko gitukmod palayaw nimo. Dili na ko ni kayahon nga ako ra. Gibiyaan ako sa tanan. Lagi pa na ikaw. Mutalikod usab na ko, Harry. Kung kanus amas na kinahanglan ko nimo. oh. Pia, no, please. Pia, please. Ayaw pagbiya. Harry. Harry. Um, Nagkinahanglan siya nimo. Pagsulti mo.
No! Buhiin ako, Hari. Pia! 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 Hari! Hari! Sige. Gusto kang magsulti ta? Sige. Magsulti tagtarong. O gusto kong makasabot ka. Nga andam kong mga mahan sa imong anak. Apan dili ko andam nga mamahimo ni mong bana. Dili ka mga sawa na ako. Nga sa ato pa, ipaangkar na ko nimo. May mong bastardo ang atong anak. It's all that I could offer to you, Emmy. Financial nga abag. No, dili ko makatugot ni anak. Nagkinahanglan ko nimo. Laban ang mas nagkinahanglan nimo ang atong anak. Mao, please. Ako ang pagkasli og ayaw katong babayaan. Hari, isaad na ko nimo. Magpaulipon ko nimo, Hari. Pamahimo kong maayong asawa og buutan nga inahan sa atoon niyang mga anak. Emmy. Mabdo si Emmy. Mabdo siya o si Hari ang amahan. Hari, dinila lang ginay tingalit ako to. Wa pa ganito makasugod na tapos na. Goodbye, Hari. Mo na tingali kini ang katapusang higayon nga magkakita ta. Unsa man? Lami no, ha? Unsa man? Uy, Ay, wa pa kay ko katarong og tilaw. Gai pa ko og gamay diha be. bida tarong diha man oy. Tilaw ra man eh. Di man ni para habhab no unsa. Musa binuon ka? Usa ka platito sa imong tilawan. Oh, free test maka ni. O lagi, pero na may daghan taong mo tilaw di man kay ikaw ra sa taon, usa kutsara lang. O niya kay dili man ko makaklaro sa lasa kung usa ka kutsara ra. Kini nagkatiguang na ta, nagkawa naman say klaro ning ato ang panilaw. Maunang patilaw ako og balik. Isod ini. O bida do, kalawom mo suludlan na ni mo oy. No unsa padaksan ba na? Oh, free test maka. Bida oy, bida di pa lang ka idaran tiguang na bak. Kadiyat we, batang na tanong padaksan ni we. Baka kadiyat ha. Kagamay ra pud ana, ido nga gigamay, kainot basta di mo muhatag Uy, oy. hulusto na na oy, hulusto na na. Last lang, last. Grabe ha. Tunga mas panaksan. Syaro, di pa na maklarong mong tilaw, no? Biko no. Oh. Lami tuod. Lami. Oh, nya, unsa man, ha? Ha, lami, no? Ingong bitaw kong lami, spiya ko yung timpla na. O saan, pilak grapon imo, ha? Wa. Diyo! Human ka, bitilo, usap pinaksan, di kang palit! Adi na lang, kay busog naman ko. Abangas ka, bungot sa itoy, sa di mo mananga ka, oy! Adto sa ilahang sitoy ay ganahan man siya ana. Mupakyaw na basta ganahan siya. Kaw. Uy! Gisira ang pultahan ko, ay tingog-tingog, ay sira ang paglahos. Sam na yung pultahan, bro, magapas di mo tingog. Orbida, may gani kay taas kong ilong, igor yung tao na, Abay! Ay! Bay! Ha! Kalit wala kang tungas ko loyoy, wabang taon kay biso-biso di ha? Di mo kagikan! O nga! Abay! Uy! Bay! Nihila ka! Ni Tatay Rogelio Delim, inaranod na, tinanig na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa doon. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Aurelio Dealing. Running to 63. Sed Liniment Oil, produkto ti Sed Marketing. Hede. Dini dah. Bilo na diha.
Kay mingaw ni Napita. Nga naman ka. Kalit kag biya kanina, nya karon balik ka. Kalit sa kagilak. Ano ka ba, ha? Asa ba ka paingon matag biya nimo? Ano hilak ka karon? Ayan akong pangutanan na, abay. Unsaon man ti ka pagtabangan nag imong gibati og di ko mangutanan nimo. Igo na nga naa kang akong hikala. Magapahungaw ko sa kahuot sa kundugan. Bidang ano eh. Magbuol mo sa tanim mo. Tarong eh. May iyam na ka no. Unya, mabdos ka mo, nila ka. Mas labing maayo nga samtang sayo pa. Nasayran ako ang tanan, Ador. Samtang dili pa uway ang tanan. Ha? Buto mo ipasabot nga. Nabdos ka? Tinuod ha? Nabdos ka? Dili. Usap na eh. Na. Smile. Ito na taba. Dali na. Ikaw matanawar ko ka, bida. Miya, minoon ka. Hoy, babay! Ay ko, biyahe, magsultiw na ta! Asa ka pa ingon? Mupauli. Ha? Di na tutuhod doon na tumligya! Niyan ta sa inyong dapit. Kanaog na. Dili ka manaog. Dili ko mo ihatod sa amo. Huwag ka ba mingawan ako bisan gamay? Emmy, Please. Nagkurog pang akong kaanaran sa kahadlok. Tingali ko sa may tabo na ako. Ako rang usas amo. Please, ubani ko bisan makadiyot lang. fine. Kini, makapanghambog na ko sa amo mga silingan nga makakita nga ihatod ko ni Harry sa amo. Kanaog na. Thank you. Asa dapit ang inyo? Dito, sudlunon pagamay ang amo. Okay, let's go. Si Pia, siya ka na naglakaw sa unahan. Ug nagsiki og duko. Nagsunod sa niya sa paglakaw si Ador. Pasuyaon ako sila. Mukupot ko sa bukto ni Harry. Bisagon saon ako sa pagpanghupaw. Ingon og sa may mibaragit sa kundukan. Paspasan yung mulakaw, ay! Lupig ba kunin mo? Apil mo na ito maratunday, ha? Oy, careful! Oh, Mahinay, Emmy. si Imi. Ako giing nag-careful si Kuan, siya ni ay. Giing naspiyag careful, porbida. Oy, tadawag kinsa na yung kauban. Si Harry mo na, di ba? Ang imong cross. Sige mo katawa. Abay. Bida graang bayana. Mura ben kapyot buktong Harry taon. Sugot sa buroy sa Harry ng kupot o kapyot as Imi si bukto, no? Sila na. Sila na? Masa ka na ha? Oh. Sila na. Sila na. Bida tarong, eh. Gawin sa nyo pakibaw, ha? Patol ka sa Harry ng bayana. Porbida sad. Ano mo rin toko? Pilit kayo. Oh, tagbo na to, eh. Di kita maagi sa laing agyanan, eh. Tagbuan ko na to sila, bida. Ito, tagi dito, kanupita. Pasadya sila. Dali na, abay. Hi, Pia! Hi, Emmy. Una lang mi ninyo, ha? Ay, wait sa, uy! Nakailaki niya kung kauban ka ron, di ba? Emmy, nakailan ako niya. Ila-ila mo. Formal nga ila-ila ba? Pia si Harry. Harry si Pia. Among silingan. Ako di ay. Ngano ka, Ador? Apil de ka. O sa di ay, kuyong mo me. Sige ha, una lang mi ninyo. Abay, dali na, tana. Wait.
Harry, nasa ka pa? Gikuptan man nimo ang kamot ni Pia. Buhi ilang ko, sir. Harry? Nganong gitutukan nimo siyang maayo? Hasi! Buhi ko, Sir Harry. Usba. Usa mo ipausab, abay ha? Usa iyang ipausab? Tayo sa, may sa siyang nahimo ni mo, sir? Tingog pag-usap. Gusto ko mabati ang imong tingog. Oh, uyay. Mga kapanyawan, si Leonora Santos, diabetes, miinom sa Sid Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 sa umaga. May something 180, nagre-range siya ganyan. Pero nito pong nagpapanyawan coffee na ako, ang baba po 134. Minemaintain ko po yung panyawan coffee. Hindi na po tumataas ng ganong kataas. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Basta tatak Sid Marketing, tatak kining magaling. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.